Lord, I pray for Brother Rains, Lord God, nasayod kasi ang gibati, nasayod kasi ang kasing-kasing, Ginoo. Tanang gitabo, Ginoo, dayag sa imong tubangan, Lord God. Salamat, Ginoo, ikaw nga Diyos, Ginoo, puno sa gugma, abundansya sa grasya. So ako siyang giisa kanimo, Lord. Lord, i-bless siya, Ginoo. Unsa man iyang mga ibati karon gipamati sa sulod, Lord God, nakita nimo, Ginoo. Tabangi siya, Ginoo, taga-dugang kusog, Lord God. And I pray, Lord, nga dili makapenetrate ang mga spirit of depression tanan kung dili ang paglaom, Ginoo. Ibutang sa iyang kasing-kasing nga imo siyang gihigugma, Ginoo. Nga wa nimo siya pasagdi, Lord God. Wa ka mausab, Lord God. We believe that you are a loving Father, Lord God. Mausab man ang mga tao, ang mga ginikanan, apan ikaw dili og dili ka mausab sa Lord God. I pray for Brother Reyes, Lord God. Tabangi siya, pupti siya, Ginoo. Iyang kaso, Ginoo, pabori, Lord God, in Jesus' name. Iyang abogado, Ginoo, bahala na ka, Ginoo. Bisan sa iyang sitwasyon karon, Ginoo, milagroso ka, Ginoo. You're the same yesterday, today, and forever. Ikaw sa pag Diyos nga mong gialagaran o giampuan, gisimba, gihangyo imong katnaa. So Lord, ang imong milagro naa kanunay. Lord, magmilagro ka, mamuhat ka sa kinabuhi sa imong anak, Lord God. Ihukman man siya, Ginoo, in social media, pero Lord, ikaw nagtanaw niya uban sa gugma. Nakasmile ka, Lord God. Tungod kay naa kay plano sa iyong kinabuhi, Ginoo. And I pray, Lord God, imo ni siyang gamiton, Ginoo. Imo nga instrumento nimo, Lord God. In Jesus' name. And I pray, Lord God, nga ang mga plano sa kaaway, Ginoo, sa panuway, dili makapenetrate niya. Kung dili, ang imong kabubuton may matuman sa iyong kinabuhi. I pray, Lord God, sa iyang family, i-comfort sa sila, Lord God. I pray, Lord God, nga masabtan gyud namo ang mga katuyuan, Ginoo. Because I believe, wala kay gitugot, nga wala kay mensahe, wala kay purpose. But Lord, this time, salamat, Ginoo. Sa iyang kahimtang karon, Ginoo, uban ni sad siya, Ginoo. Ug ikaw nga Dios mahigugmaon, Ginoo. Salamat, Lord. Again, akong isa si Brother Reyes de kanimo, Ginoo, iyang ugma, Ginoo, iyang kaso, iyang kahimtang karon naa sa imong mga kamot, Ginoo. Amo kining giampo, gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang tanang tungod ang purong